Hala, ginoo ko. Makawas pangan. Perting parata. No. Patilaw din. So hello guys, magandang buntag. Napud si Kuya Erenio para sa ato ang vlog karon. Ug welcome mo sa awang vlog karon. Guys is kuan adlaw sa Huwebes unja pizza. Bawa sa pizza ha. Bawa sa pizza nakalimot ko sa pizzaron. Unja karon kay bago abot gahapon guys kay magtabok-tabok man ko guys kay ang papakita mas pikas nya. Ang ako muli pukus bahay kay manghinlo ani ngit-ngit man na. Unja nakita matulikod guys ang background. Nang background na grabe perting hugawa sa bahay kay wa ka expect kapag uli sa bahay daghang mga na kay kakuan mag sanga-sanga ang mangga hu sa baa pero isda oy na isda isda ko no anda akong alam ko siguro tingog kay na yung mga isda to sa likod. Ito guys, sarong taon-taon among tabangan og hinlo kay amo kanang mga sagbot-sagbot ang likod ang hinluan kay kanang perting sagbutan jud guys na. Kada ko isa kasi mana na siguro ko guys adtos pikas kay tabok-tabok man jud ko guys kay to sa papay sa pikas na po sig pikas kay natandaan naman ang bay pikas guys kay hinluan ra unja na siguro puno bad na pag-ugo unja pikas bahay kay adto na pugos pikas kay na ay mga budari pikas guys kay way ka an asa maayuhon adto pod dan karang taon kay mahinlo na ko kay karabing pirating sagbuta di ma-explain kay pag abot pag ambak sa motor gapon la karabing sanga-sanga na kana manang karabing hinloonon ron sud po hinloonon kung man nag hinlo sa gawas guys malaban na pag-unja anya. Sige kita taon sa guys ha sa atong maghinlo tabay ko dito dari guys uban ni ninja maghinlo karon sa sanga-sanga og adto sa sud og sa mga laba. Sige na magkita-kita adto guys. Bye bye. Kita ta. Unsa guys ang isugong ati ipalaba. Ipalaba ang labunon. Sakit ko ng lobot dila ko din mo tusok. Nan labunon guys to ya tataw na labhan guys kay ang unahon to tenloon kay kada si ate kay di mo rin luan kay kipamutod magsanga na sa mangga kipamutod sanga anja ang hinluan before ko mo balik sa pikas bay kay hugaw man nahug ano man to kay sige mag-unahon na sa uyab. Magkuwat ko sa mga batos guys kay mamahaw sa miuna. Mamahaw sa taon na oy. Mamahaw sa miuna bago maghinlo sa mga sanga-sanga. O kita. Mamahaw sa miuna guys before may maghinlo sa mga sanga-sanga kay gutom ka ado di pud lalim guys kay agbitok mo na naman. Mga adyo naman og luto. Pagdalig hugas head. Nahugas naman sila guys na pare-parte na guys sa likod mo na ang manghinluan karon sa taon kaya gikuwaag sanga-sanga ag mangga na guys ikuwaag sanga-sanga ang mangga aray mana manghinluan undan taon-taon ka na kay karabing la ugawa man. So makita taon sa guys, makita ninyo guys unsa ang magpahinlo namo adto. Unta po gamay ra unta po kuan baso-baso kay ug nay daghang baso-baso piltan da ta ngato tagatong bugam nga. Munang anja tanawan mag-usa maghinloag karang sanga-sanga.
Na unsa guys, nakasuot ako Power Ranger, mga Power Ranger ani kay nganita kay kato bisag adjub na po yung mga kuan ba kato mga tawag ano yung mga baso-baso unsa feel talaga to ang ilok-ilok na Power Ranger na Honda man dia ito. Honda gisuot kay wala kog Power Ranger ani kato man good pod. Ako siguro maguna maghinlo kay wa pa mga baso tagdungag pa kay kipahinlo pa sila o kipadungag pa ang mga pagmangkon dyan na tapukon na sila na guys. Sa tapukon karon guys kaya ka naman usa sa ang hinahinayan og tapok kay ug atong paspasan sa bughata na pas check at anong sagdan guys ano magtuta ta na wala kog Power Ranger bago kong mata guys sa kay muwas pero fresh man gyapon na fresh gyapon na guys landag kuha man nagsanga di ay ang dagkuwag sanga hala na kada kung asaw na guys dagkuwag ka sa gura usa na bughat jud ay ginoo ko unang inuonon guys na mura man nagikuan pangahuyan na dagi kuha na nagsanga-sanga daan ilagay ko ang sanga-sanga kay masugdod mangyapon ni guys banak adyo na hala kita itong source of wisdom karag source of wisdom guys kana source of wisdom manang bay guys guba na dun si Jam manang kakay tay panos kinabuhi manahin luon na tapokon na ni guys kay kaunon po ko ni sa og sanga-sanga kay yung og sugnod so magsugod na ta tana guys hinay na nahag tapok at tuuban dyan ulo ring arsakon di uy ginoo ko dako ka gamay sa picture pero dako rin sa personal mula na nas ubang tao nga gwapo sa picture sa personal hindi ang ganda sa picture sa personal hindi nga na wala nga ba gamay sa forma pero dako ni kadto di madag arsa kay basig makaigit ta nag-asta nay mo ambak kalit na saan na lang nagtapok kay sabing ata jud guys murag di puta confidence ka mahinlo kay may pamahaw unja way ligo way muwas manang wa tay confidence mahinlo para tiwas guys kay napadad pikas na para tiwas na guba pagbahay sagbot pa mura nagapuyan og ng mga sa tawag mura nagapuyan og mga army kay na gubag bahay unja nay mura green pare puy ag army puy ag kanto manitsit na mo kanto din puy ag banakon impas tuhikon unja karon mamahaw sa ako to guys kay karabi dyan nabunga kanito na ang arsahon kanito na ang arsahon ang bugata kadyo pilting bugata ka dyan ning sangaha kay maripi naka last part yun mamahaw sa ako guys kay gutom kadyo muna dungag sarami dungag tigil guys samaha sa guys salamat kayo guys unja tadaan mga laban na pud ko kato di sa tewas na kay perti man labong nga jud po nya kuha man dito sa nga atin ja
mamahaw sa karon magpamahaw mang laba. Magpanglaba nanapo ko i-vlog lain kay maatagas ang silingan ug manghungkab. Ang ato nang abangan unja kay manghungkab bus silingan kay gutom man. Ug wa gali sa liluta adto. Labog kaliro. So abangan niyo guys tong ang malaba unja. Hello guys, karon na po dress by na isa ng bahay kay nag-utan naman si Miring, buutan kayo ni Mataa. Sana ko rin kay Lord. Nag-utan siya og mao sa giutan ang tilawan og sakto baglasa. Unja ganina anang ki kuha ang buling ang mga labuhono na unja grabe una. Murag kanang pangsabaw jud tilapia. Grabe ang buling nga kaayo jud kay how many years ito laba-laba. Grabe jud. Laba-laba to ang gihapi na nangatol ako. Unja ang tilawan ni sabaw kung lami iba na ano. Ang tilawan. Magkuha sa kutsara kay tilawan ng dihan. Sabaw nga parat. Na parat makapon ni. Halag kalabasa kay kuha bisig dabong pagkalabasa. Halag no ako. Makawas pangan. Perting parata. Ya. Hotel apa ini? Gambela. Aman. Perting parata. Mat. Sakto. Na perting parata guys na karabi jud sinabaw mo ra magsinabaw og dagat. Chok. Uy, Ang parata bitaw. buwad na. Buwad isa hala ate. Ang iyang utan parat ay bis ang buwad parat kibutangan pag-asin parat. Mura nag dagat. Perting parata jud guys mura di makaon. Unsa kalabasa kiibot pod bisang dabong pagkalabasa kiibot wa na. As ihid, ang limatok hid. Halas ihid tas basak. Grabe jud ram. Ang yang sabaw guys, mura lay ka nang ikasam sa dagat. Perting parata kadyo. Sakto jud, hurot jud luto. Tataan kayo din ako malaba guys at perting inita ka why spaces. Wala yung mga spaces ang mga planggana kay puros buslot. Ba lang buslot siguro pud lang sarami kay utasan. Unja guys. Ano na siguro ko taman guys kay unja aman ko dugay pa magumang laba kay pa space ag langgana unja mag-edit pa ba ko ani guys mandugay-dugay pod mao nang ay ra siguro ko taman siguro sa anhi kay karabig sabaw lami ka adyo makalimot pangan. Graas sabaw oy. Karabig sabaw. Unja karay puno ang puno apog sabaw basan guys nagtaon-taon basan nagbugnaw sa sabaw malami na di ay. So, grabe jud. Ug mara suro to guys, ano ko taman siguro kay mga to kay dugay ko mas nalaba kay ani palagi space ag anso. O pa space ag planggana mao tong adyaw kalimti guys sa pag-subscribe sa akong YouTube channel si Ireneo Hinampas Jr. Subscribe. Nanja salamat ka sa inyong suporta guys sa ang mga vlog. Ba man anso og I hope magpadayon mo sa ang pagtanaw sa ang mga vlog. Og mara to guys, daghang salamat og don't forget to like, share and subscribe to my YouTube channel. There is Kuya Ireneo. Bye bye. Og kita-kita ta sunod guys ang vlog.